Ay, dako-dako pag itawag trabaho ni balaya. Pero sunod uli na ko ani. Akong isure nga human na ni. Wow. Dako-dako pag gasto. Tak-tak pag dato ang milyones ani. Makapangutkot pag kita sa di katol ani. So kaya teres dire. Kagayanan ba Seryo? Saryo. Mars, nasuroy lagi ka. Suroy jud ko. Saryo. Uy kay unsa man tayo mong gihatag nako nga chocolate saryo uy? Lain maglami. Ha? Laig lami. Asa to? Katubang kakuha nga tong milky nga liquid. Oh. Pagtimpla nako saryo. Nagbuwa-buwa siya pagtimpla nako. Sus pag inom nako lain man siya lami saryo. Uy ngano ana gyud ang imported di ay? Yan. Ngano ana dang imported nga gatas? Dili man to gatas Mars. Di, kakuan ka tong bar nga, katong anak kadako puti isad. Milky bar. Sus, pagkaon ako saryo, gahi kay saryo niya. Natingaman ko nga, ning buwa man dira akong baba, mura man noong ko na nagihiluan. Laing naglami gikan sa Australia first no? Giusap to nimong katong milk bar soap. Oo. Soap man to. Sabi na, Sabon ba? Sabon. Sabon man to nga. ang sabon di ay ito, anong naman to yung milky? Mo Di ba ikaw? pangan to niya flavor ba? Flavor Mars. Buhay mong baba to usap. Buwa lagi, maugay ni Ari Marke ko diri gipatol first ato kay. eh. Lain kay akong pamati first. Eh kay mura mamig gibuang nimo first. Di unsa? Di kay ang dala gibiya sa imuhang kinugos ni ana ra bagid siya nga gipadalaan mi nimog chocolate nya. Napay gatas nga imong gipadala. Naamad. Pagtimpla na mo nagbubuwa among baba. Wa man ka nagsulti first oy. Kuan man to Mars. Na chocolate ato katubang tubol ni Biron ba? Tubol ba? Mao gani. Lahi dili man to chocolate tong milk katong soap, dili man to sabon to nya, lotion to. First naabiya sa tuy ingon ana square nga chocolate sad first nga puti sad milky sad. Nya sa man ka first nga wa man ka nagsulti nga maingon ana data unta mo sulti unta ka first kay pariha ingon ana maadto mi hospital nya pariha ni karon oh naglain ang lain kapila mi balik dito CR wa man ko kaning sulti god nga sabon di ay to imong gihatag di ay Oh, soap man, soap ba? Soap. di kay ang milky ra akong gibasa. Mao lagi nang karon naman chocolate lagi Mars. Dili man to chocolate entaw no sabon man entaw to. Ingano yung mo. Di, sunod sa first ba? Mao, ako nagduda ato kay naa magutoy sabon dito pod nga unsa ti pangan give man siguro to unsa to? Oh. Oh, ayaw lang sa pod. Ayaw lang kog tagay ana. First kay na may daghan diri palmulig nga sabon. Asa nay daghan diri? Ayaw lang kog tagay ana. First nga akong gusto chocolate nga imported dili nang mga ingon ana. Oh, sige Mars. Sunod Mars, sunod uli na ko Mars. Nya galain man gini among tiyan in town first nya kinahanglan paul mo na sa ijong minimum kwarta kay magpa-check up mi sa ospital. Ako din sa. Imo gitong sa kay ikaw may nagdaat ng mga kuan, mga sabon di ay nya nakaon na mo. Wa man ko ka nagsulti good. Ikaw unta mo sulti kay ikaw ba jud nagdaat to pars nya og kanang mukuan ang DOH ba na unsa na kanang sahil? DHO na. Aw, ikaw may mapasanginlan gyud. Ikaw imo dyan ang kargo kay imo matong hinatag baya. Sige Mars, ato tabalay na kay tagaan lang ta mo kwarta Ay, sunod gani first musulti jud ka kay ang imong gipadana ko tulo jud ka ingon ana nga tsukul aw katong kuan o liquid nga gatas. Iinom ta ni burat. Oh, giinom na mo tanan oy. Naglain ang among mga tiyan. Napatoy imuhang gipanghatag dagang kaing bar. Ako gilain to nako mga palmulid kato mga give kay dili nam to nako kinahanglan ginaam na diri sa Pilipinas. Napatoy Colgate nga close up imong gipada. Ako gani, sunod ayun ko panghatag anak parsa. Oo. Ang ipanghatag ka ng mga imported jud kayo mga tubiloron, mga unsa pa ng mga tsokolita, mo na mong pandalon. Sige Mars, kuha sa kong kwarta sa balay ha. Eh, makuyog na lang ko eh. Kuha ka sa balay. Oo, kamagkakagkakot pa. Na. Nya kuwang ra ba ginang 5,000 first. Ha? Mga G's yun. Kay magpa-laboratory pa na, kuwaan pa nagtae, kuwag ihi, kuwag dugo. Ano naman? Abot na tas tayo, kuha na tayo.